Gimbestiga karon sa Bureau of Customs ang kapin sa 20 ka consignees sa smuggled rice nga nakasulod sa nasod. Apan sa Davao City, daan ang gilambigit ang mga custom officials sa rice smuggling sukad pa ni atong 2009. Si Bente Shorna sa report. Alam ni Davao City Vice Mayor Paulo Duterte, kaniyato pa nagsugod ang smuggling diha sa pantalan sa Dakbayan sa Davao. Na ang hinaot ang mata ng Duterte nga ang kampanya nga gihimo karon sa iyang amahan, Mayor Rodrigo Duterte, maunay sinugdanan sa pagsumpo sa rice smuggling sa nasod. I think it's been going on for years, no? Siguro karon lang na kuan na matikdan, pero naana na for how many years? Kay ang ato problema diha naana agid sa sulod sa Customs Bureau. Niadtong 2009, gibulgar sa usa ka Davaoeno trader nga si Rodolfo Reta ang rice smuggling sulod sa Aquarius Container Yard nga mao'y designated examination area sa Bureau of Customs dinhi sa Davao City. Ipasangila ni Reta ang mga custom officials nga nakikonsabo sa pag-smuggle sa 40 container vans nga dunay sinakong bugas apan gideklara nga construction materials. Tugod sa expose ni Reta, giputol ni atong 2010 sa Bureau of Customs ang iyang 25-year contract pag-operate sa container yard isip designated examination area sa customs. Nagpatabang ang Malacanang ug ang BIR kang Davao City Mayor Rodrigo Duterte pagsumpo sa rice smuggling, human mo tumaw ang ngalan sa gingong Goliath sa rice smuggling nga si David Tan. Daan ang ibutyag ni Federation of Philippine Industries President Jesus Aranza nga si Tan mauraw sa si Davidson Tan Banggayan, usa ka Filipino-Chinese businessman sa Davao City. Apandu ng Bureau of Customs nga tinuod ang maungalan. If I were a big-time rice smuggler, number one, gusto ko bang malaman ng tao kung sino ako? Or do I try and spread this information out there so that people start going after the wrong people? Bisan ang pamilyang Banggayan di sa Dakbayan sa Davao, mihimakak nga sakop sa ilang pamilya si Davidson Tan Banggayan. Ipahunuhuna ni Justice Secretary De Lima ang National Bureau of Investigation pag-imbestiga sa rice smuggling human walang masusi ang tinod na identity ni Tan. Mato ni Commissioner Sevilla, bisan dili mailhan si Tan, imbestigahon sa BOC ang kapin sa 20 ka consignees sa mga smuggled rice. For every import, okay, may consignee yan eh. Okay? May consignee yan who is legally accountable to the Bureau of Customs. Okay? So, the fact na hindi namin alam kung meron talagang Mr. David Tan or kung sino kung sino siya in real life, hahabulin pa rin namin yung consignee. Because we know who the consignees are. Mato ni Deputy Commissioner Jesse Deliosa, miabot na sa 1,937 containers sa bugas ang ilang napugngan sa lain-laing pantalan sa nasod tungod kay walay import permit sukad niya to October hangtod December sa miaging tuig. After 30 days, kung talagang wala magkiklaim nito o wala talaga import permit, isisis na ito, WS na ito. This will be under the property already of the government. Mideklara niya itong Domingo si Mayor Duterte o all-out war batok sa mga rice smugglers sa syudad o may bahad pagani kini sa pagpatay sa mga smugglers. Dante Shorna, Solar News, Davao City.